Yo mga koys, for today's content na po min ako na unang kabuang ni Brother Ayan. Ug usap din sa akong mga partner jud kaayo sa vlog. Ug i-support siya sa iyang page. Ito yung page, Brad. Please support our follow the Iskoy, ang estudyanteng Kolokoy. Okay. Kung dili pa mo familiar sa iyang page, ako na lang siyang i-feature diya ug taraon sa patong gihulat. Pero before na namo buhaton ang kabuang mga unsa mi. Let's go. Mga koys nami karon diri sa Banmil ug kita na pud mi sa among target para sa question and answer nga binuang. So unsa pa tong buhaton mga guys? Target lock na to na. Tara. Yo mga koys, for today's content natay kauban diri mga dalaga, pangutanon nato sila kabahin sa mga jokes nga pangutana. So nakoy pangutana ninyo. Namo mo yap. Siya. Wala ka. Sige, kani is part of the content na ni siya. Asa may ganahan ninyo? Lights off or lights on? Hoy, lights off. Ay! Oh my God! Lights on, lights off ka. Madlock mo kong meeting. Basin na may ganahan na shout out. Hoy, shoutout dahil mo ex. Hoy, shoutout dahil mo ex. Hoy, shoutout dahil mo ex. Ano na imo to ninyo? Kailangan Pailasa mo. Ako na si Lovely, siya kay si Hannah, Galiposo. Piliin mo, swimming o camping? Camping. Ano naman? Okay, dagan mo good kay mafan, mahimo kay sa swimming mo good kay. Balik tagador mahimo. Dagan mahimo sa camping. Kung panahon mo, anak mo. What the fuck? Sana. Camping ba? Camping guys. Camping. Alay din, sorry, ana niya. Oh, loloy camping. Sorry, ana niya dai. Camping. Pwede na. Magkuan or mag-ana? Magkuan. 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 Mag-camping. Mag-camping. Hindi mo pailasa mo sa atong kamera. Hi, ako na si Rina Antoinette. Okay, and ako'y question sa inyo Namoy uyap, di ba? Wala. Wala na lang. Kasi masabit niyo, 6 or chocolate? More no chocolate. More no chocolate. Sure. More Tawag no lagi. chocolate. Good. Asa may ganahan nyo, lights on or lights off? Lights Pag sure mo Lights diya on, ba? makita tanan. Asa Lights diya on, ba? makita tanan. Oh my God! Asa may mas bit yun ninyo, jutes or ducks? Patay. Tibuak. It's part of the content lang. Ay, syempre sa Dax George. Ay, syempre sa Dax George. Nice. Nga nang sa ducks pa ni mong Mas malingaw ka sa Dax, my God. Ikaw, Mas malingaw ka sa Dax, my God. ikaw unsay nasa ducks nga wala sa jutes. Satisfied ka sa Dax. Satisfied ka sa Dax. Kung papilion mo, swimming or camping? Camping. Ikaw, camping. Ano man? Hindi mo ka ba nabulan mo? Pwede na. So, pilion niyo ang camping. Mandi camping lang po, hiking. Camping, hiking. So, kung paanaon mo, maanak mo. Camping ba? Camping ba? Kananana ka nang sa camping. Oo. Kananana ka nang sa camping. Oo, Who are you? camping ba? Anak mo. Maanak mo. For the go. Maanak mo. Camping ba? Camping. Street lang. Ah. Bali. Ang camping. So, magkuhan mo, mag-ana. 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 Mag-ana.
din mo kaya. Okay.